Tinuod ang mga hintil mukaon og baboy. Tinuod ang mga hintil mukaon og baboy. Mayong gabi kaninyong tanan mga kalamdag. Welcome na usab nining ato ang programa, ang Lamdag Katoliko Channel. Atong paminawon karon mga kalamdag kining duha ka mga banggiitan nga mga magwawali sa Seventh-day Adventist Church nga tinukod ni Ellen Goldwhite nga nagkasumpaki ang ilang mga pamahayag mahitungod sa mga hintil. Kay ang isa ka maayong laki nga magwawali sa Seventh-day Adventist nga tinukod ni Ellen Goldwhite, miingon nga ang mga hintil mukaon o karning baboy, samtang ang usa ka maayong laki usab nga magwawali sa Seventh-day Adventist Church nga tinukod ni Ellen Goldwhite, supak siya nga ang mga hintil dili mangaon og baboy, o supak siya nga ang mga hintil mukaon og baboy. Kay para niya ang mga hintil dili mukaon og karning baboy, kay gani giwalihan o giminsahian pa ni San Pedro. Busa siya moingon nga ang mga hintil kuno dili mangaon og karning baboy. Kinsa ka niining duha ka mga maayong laki nga magwawali sa sikta nga tinukod ni Ellen Goldwhite ang nagsulti og tinuod, og kinsa usab kanilang duha ang nagsulti og bakat. Apan sa dili pa na nato paminahon ang ilang mga nagkasumpaki nga mga pamahayag, mga kalamdag, ako mong imbitahan sa pag-subscribe sa Lamdag Katoliko Channel, paki-like o paki-share mga kalamdag, o daghang salamat. Ug karon atong paminawon kining mga nagkasumpaki nga pamahayag sa duha ka magwawali sa Seventh-day Adventist Church. Ug matud pa ni Brad Glenn Bugay Alado, siya miingon nga ang mga hintil mangaon og karning baboy. Tinuod ang mga hintil mukaon og baboy. Tinuod ang mga hintil mukaon og baboy. Samtang matud usab sa usa ka magwawali sa Seventh-day Adventist Church nga si Brad Jeffrey Rinian, siya nag-ingon nga ang mga hintil dili mangaon og karning baboy, kay giminsahian pa kuno ni San Pedro. So pag nagwana gyud ang hintil ikaw kuan baboy, giminsayan kayo ni Pedro. Ala-ala giwali ni Pedro ikaw baboy. O magyayon ni amino sa. Pasato pa ang mga hintil dili mangaon og baboy. Dili gyud. Pataka ikaw mo na Pamino. Kinsa ka nila ang nagsulti og tinuod mga kaigsuunan, ug kinsa ka hapud kanila ang nagsulti og bakat. Kay adunay panultihon, argumentum contra pactum non vale. Ang pangatarungan nga nagkasumpaki sa kamatuoran dili angayang tuuhan. Sabadista versus Sabadista. Kay diha sa buhat kapitulo 10 bersikulo 11 mga
kalamdag, si San Pedro nakakita og panan-awon diin didto sa panan-awon didto ang tanang matang o tanang klase sa mga mahugawng mananap nga gihinluan sa Dios. Apan ang atong mga kaigsuonan nga mga Seventh-day Adventist Church nga tinukod ni Ellen Goldwhite, sila supak nga mga mahugawng mananap ang gihinluan. Kay para nila, kung mananap ang gihinluan, ngano kunong si Pedro wala mukaon, sa dihang giingnan siya nga Pedro tindog pag-ihaw ug kaon. Natural nga dili gayud mukaon si San Pedro tungod kay panan-awon raman kadto. Mahimo bang kanon ang panan-awon? Kung atong itandi kining panan-awon mga kaigsuunan, pananglitan kung musulod kita og restaurant og muorder kita og pagkaon, hatagan ta sa waiter og menu. Apan buot bang pagasabton sa atong mga kaigsuunan nga mga sabadista nga kung hatagan ta sa waiter og menu, ang menu mao'y atong kanon. Sa samang paagi mga kaigsuunan, ang panan-awon mao kadto ang listahan sa mga mahugawng mananap nga gihinluan sa Dios. Apan matud pa sa atong mga kaigsuunan nga mga sabadista, si Pedro Brad naglibog kinsa may labaw, kamong mga Katoliko o si Pedro? Kamong mga Katoliko nangaon, pero si Pedro wala mukaon. Angayang hinumduman ninyo mga higala ko nga mga magwawali sa Seventh-day Adventist, tinuod nga si Pedro naglibog kung unsa ang kahulugan sa maong panan-awon. Kay mabasa manato diha sa buhat sa mga apostoles kapitulo 10 bersikulo 17 nga si San Pedro naglibog sa kahulugan sa maong panan-awon. Apan sa dihang naglibog si San Pedro, namalandong siya. Kung atong basahon diha sa buhat sa mga apostoles kapitulo 10 bersikulo 19, namalandong si San Pedro. Human og pamalandong ni San Pedro, nasabta na niya ang kahulugan sa maong panan-awon, ug iya kining gibalita didto sa Jerusalem. Ug pag-abot niya didto sa Jerusalem, nakigsalo na si San Pedro sa mga dili Hudiyo o sa mga hintil. Unya kining mga hintil, mga kalamdag, sama sa giingon sa usa ka magwawali sa Seventh-day Adventist Church nga si Glenn Bugay Alado, nga ang mga hintil mangaon og karning baboy. Apan sa giingon diha sa buhat kapitulo 11 bersikulo 1 hangtod sa 3, mabasa nato diha nga si San Pedro nakigsalo na sa pagpangaon sa mga dili Hudiyo o sa mga hintil. Buot ipasabot nga kung adunay mga handa o mga putahe ang mga hintil nga karning baboy, nan kay si San Pedro nakigsalo man kanila sa pagpangaon, atong masabot nga mikaon usab si San Pedro kay nasabta naman niya ang kahulugan sa maong panan-awon,
nga ang Dios mismo maoy nagsulti pinaagi sa pananawon nga dili na pagaisipon nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan sa Dios. Busa tin-aw o klaro mga kaigsuunan nga gihinluan na gayud sa Dios ang tanang mga mahugawng mananap sa daang tugon. Ang mga Hudiyo supak sa gihimo ni San Pedro ug tungod niini gisaway nila si San Pedro nganong miadto ug nakigsalo sa mga tawo nga dili tinuli nga mangaon og karning baboy. Apan gisaysayan sila ni San Pedro nga nakakita siya og pananawon samtang didto siya sa siyudad sa Jopa ug didto sa pananawon nakita niya ang tanang matang sa mga mahugawng mananap ug nakadungog siyag tingog nga nag-ingon, Pedro, tindog, pag-ihaw ug kaon. Busa klaro kaayo mga kaigsuunan nga apil gayud ang baboy nga gihinluan sa Dios. Kay didto sa maong pananawon, didto man ang tanang matang sa mga mananap nga adunay tagupat ug tiil. Busa dili gayud nato ikalalis o ikalimod nga ang baboy gihinluan na sa Dios. Tin-aw ug klaro mga kaigsuunan nga ang punto sa buhat 10:11-15 duha ka pagtulunan ang atong masabot mga kaigsuunan nga gihinluan sa Dios. Una, mao ang mga mahugawng mananap nga gihinluan na sa Dios ug mahimo na kining kanon. Ikaduha nga punto nga ang mga hintil gidawat na usab sa Dios. Dinhi lang kita kutob hangtod sa sunod higayon ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Exactly.